Kanay, unsa man ay letter A? Apple. Kabalo man day ka kanay letter J. Gwapo ka. Unsay gwapo nga got man ay? Pagtarong diha. Tarong bitaw ko nimo. Sa muka pud ning bata. Oy, di man magtarong paminaw. Aw dire na punta sa B. Unsa man ning B? Berto. Unsay Berto nga? Pangalan man ako na pagtarong ra gud ra kay kasapan to sa mong papa. Tama ning letter H kang. Umot ka. Umot nga wa pa man kay ko iligo kay ulan. Unsa man di jud ka maminaw nako, di jud ka magtuon? Oh no. Ha? Lutok-lutok man imong mata dira ah. Kataw, Daddy. kapig study. Uduon na lang imo na libro ba? Ma, Oh, kuan ba? Dito tong maestro ni Kang ganina. unya? Ang ingon siyang maestro, kinanglan daw nga tudluan na to si Ikang og kuan. Alphabetical kay naglisod gyud daw siya kuan. Ato gipakita sa kong grado diri kanina ba. Awang grado 74, 73, 72, 71, 70. Nya usaw man nimo. Di man na siya ingana atong niaging reading. Dako anak ma. Wala mo gani 96. May 6, pilosopo pa kayo ka. Proud po ka na imong grado nimo. Wala kay di man magsige study good kani. Tuduy na pa. Kani. Kani ha, halimbawa kung kani A, unsa may isumpay nimo ani? Apple ba? Mayo, mayo. Kabalo, malagi ay. Mayo ha, kani. Sige. Kana sunod, kana sunod. Di lakto-lakto tani. Mm. Kaning G, unsa man ning G? Sumpay nimo ning G. Gwapo. Ay, say gwapo na asa man pud ka naabot ng utok nimo. Eh pwede raman gyapon pang. Gwapo. Ay, na gwapo. G. Ay no, pwede ra Pwede ra. pud siya. Oh, Sige, pwede ra. consider, Sunod, oh. consider kani. Sunod ni, kaning letter B. Berto. Ay, mo din gwapo kay Berto di ay. Sas. Sa man tong kay Kanga ka. Ah, di Pagtarong ay. lagi giskwela lagi kung tudloan kay kung si sakto, mo na imong ikuan diri ah. Damay na Kaning si B. Berto. Baboy na di na Berto. Ikaw kasi kuno ng Berto mo na nangabagsak sa eskwelahan. Gwapo ngud si Berto pa. O sa kanahan, nangabagsak na kana tungod ng Berto. Sila ng anak ng kana silingan na lagi maglagot yung kana padugay ba. Unya, unsa man imong gusto di ay nga kuan nga aron maka-focus ka og study. Gay ko gulayan tutor ma. Unsa man pud ang mo tutor nimo nga imong gusto? Si Berto kinsa pa. Ah, si Berto. Wala na kilaing gusto din nga mutulo si mo. Musuro para wa kong duguan na kay nana si Berto dali di na pud ka makapokus sa imong eskwela. Ah, Sige na pud ka maglurat. lugmok na imong mata. Baka focus pa oy. Unsa man? Kaya mahimo na kayo may gusto niya. Bantay bitaw ka ha. Sige. Tawagas Berto dito ka. Ako lang tawagan. Oh, tawagan dito. Namkoy number niya. Di tawagan na dito. Adtuan na lang dito. Kay aron makapokus na imong anak nimo diri kay piting gagbantay lang ka. Kana si Berto mo tudlo. Tan-aw na to ng grado nimo di ba na mo kuan. Promise pa maka-focus pa. Wala sige kay mamo kay gusto nimo basta pag-focus yung kasi mong pag-study ha. Kung kisa may mo tutor nimo, bantay lang kas ko ag mabagsak pa ka. Hello dong. Oo, kay ang saon man nato ning emergency magyud kani among anak ba di man maka-focus og walay tutor. Ikaw kung nauna-hunaan ba total graduhan bitaw ka dong. Isa lang sud ka oras nga tutor. Ang sige hula kong tika dris gawas kay naraba mi iro. Oh sige dong. Oo, sige. Asa naman tong bata ato? Ay nana, Kita ka man diri sa inyong agianan tay. mo lagi, uwan-uwan man god. Gali no. Tara, dito ka sa sulod sa Oh, balay sige, ta. nana si kuan dito. Oo, nana sa sulod. Isa ra man ka oras bitaw. Sige dong, dayon. Ah, sige tay. Nay tao dire. Hala si Berto. Hi Berto. Stilan. Nana po namang mata ni mong sina po kag lurat-lurat ana. Ay dong, suda day dong. Sige, Col. Unsa may pangtudloan na, Col? Kani tudloy ni sa alphabetical dong kay murag naglisod sa kuan. Ah, dali ra na, Col. Pagkuhaan sana ko si tubig si Berto. Nahana sige, kuha sa tubig dito ka. Dali ka. Nga naman ako may nakuha ninyo nga tutor nga dagan mo na na akong lain. anak na ko dong. Basta kani dong timan ini dong ha. Kani A, apple gyud siya dong. Ang G, goat na siya. Goat na. O ang C, kalabaw. Ano timan ni? Kay kana mo gud hinay kay nagkumonsis na bata na. Na, maupod lagi na pod. Pareha po na Ikaw na yung bahala na. Oh, ako rin bahala na. Bagsak lagi na, bantay ka sa kuha dong. Ah, dili man kay Brett, di ako no. How dun ako pagtudlo. Inom sa Berto was ulang dia basi suwawan ka. Ay, salamat kayo ha. Tubig na lang ko. Nga naman sad kang. Karon ako tambal sa imong uhaw. Na, wa ka gaba eh. Tambal na yun sa imong uhaw. Dali na, magsugod na tag-estado kay bagsak rabi ka karong kuana. Eskwelahan nimo. Dali, paminaw dire.
Kanay, unsa man ay letter A? Apple. Ah, kabalo man day ka kanay letter J. Gwapo ka. Unsay gwapo nga got man eh. Pagtarong diha. Tarang bitaw ko nimo. Sa muka po na yung bata. Oy, di man magtarong paminaw. Aw, dire na punta sa B. Unsa man yung B? Berto. Unsay Berto nga? Pangalan man ako na pagtarong ragudra kay kasapan to sa mong papa. Ang pasabot anang B, baboy na. Ah, dire na punta sa letter H. Unsa man yung letter H kang? Humot ka. Humot nga wa pa man kay ko iligo kay ulan. Humot na noon. Dira mo ko na-addict si mo baho. Hala, tama na na. Ay, pasa na dito. Kay mula ko, napugo. Sayang, ram ka sa kong oras. Tudluan, di magtinarong. Drao, ihatag na sa papa. Pa, dali na. Oh, sige. Nga, unsa may natun-an ng skuan? Sa imong pag-tutor ni Berto. Kung natunan, Oh, imong natun-an unsa man? humot kay si Berto pa. Unsa mo si Berto? Napajud pa. Kung natunan, higugmaon siya. Naon, unsa may taw ka gipa-tutor ka? Man, Oh, ay sa mo drebe. Sana pa na imong anak in tao, no? Itong asa na problema na gipatuturan. pod? Abi na ko gina. Itong gipatuturan nito ni Berto. Piti daghanag natun-an gyud. Mo dito manigawas ng mutkot siya mo dito kasabot. Piti gyud daghanag ni natun-an. Kay baka unsa natun-an niya? Unsa man? Umot si Berto. Igugmaon si Berto. Jama man ta kang. Sige, kay ipasa na ako niyang kon ito. Magbuot ng kapay, di man ikaw nakikugma. Ma, magi kakabal mo basa. Tara, tara. Pasa na ra ba ako ni ka? Ayo. Ay, sir. Ay, mayong punto sir. Ito po. Unsa man na okay na tong gihatag ako nga assignment? Oh, dara sir, Mo na ning ko ipahimo sir. Mo na gini, pero maintag Pigna ka na, sir. makapakuha na ning bataan ni kay minus jud kayo sa pagbasa sa Lagi. mga Nami abit. gikuha man gud nga tutor sir, hawd puto-muto mo ka. Ah, sige. Ya. Ah, Pira yan pa. apple. Nganong nganong gwapa man ay gwapo. Gwapo unya. Birto. Unsa man yung gwapo Birto? Ay na buang na na. Now, gwapo, unya ang letter J, gwapo. Unya dire na pod sa buhi. Birto ang nakabutang. Unya dire sa H. Humot. Sa man si ikang. Humot. Sa ni? Yung gisulot niya oh. Now, humot si Birto. Gwapo si Birto. Ano nga ana man nga kuan ana. Yung bataan na ba day hayop nga Berto? Ipalihog na og ipa-check o something ani sir kay murag di ka na magsilbi ka na ba unsa mo lahi man ang yang ipangsulat. Sige, balik na og balik na kay ipaklaro na sir kay ulan-ulan ra ba kapoy kasi balik-balik diri. Pasensya jud kayo Ha? sir. Sabi ni si ikang gyud. Ah, sige, kay kapoy kayo. Kay ulan na ba kayo?